Maayong buntag, kumusta? O karon na nata no des pagpadayon sa tungkrosadang bugas gikan na sagod Samaritan. Nata diring dapitas barangay Pagalungan, o Dakbayan Cagayan na di oro. Of course akong kauban. Pagyapon no si Janel Kabukayan os mas na ilang nga si Kunol Vlog. May buntag mga idol. Kauban na siya no ditong dapitas may tuburan og karon palipay ta. Nalipay ta kay kauban sab nato si diring dapita no sa may Pagalungan. O karon of course nata tong mga partners no. Join force ni, join force no nga kining paghimos krusada. Muni na kanindot nga ubay-ubay na ta og mga kining naila no. Kauban na to parihan na og kani bitaw nga tumong sa kinabuhi no nga makahatag inspirasyon na ngadto sa tong katawhan no. So dali ni of course so karong nga panahon na ang nagkuan pa o kaning prayer bitli panilaw sa kaning itlog napay diaper no. Nya dayon bugas gatas ug of course ang atong bugas gikan sa Samaritan ug ang t-shirt no. So kini no so ato sa hanglatan gamay. So ayun siya no mo ni si sir no ang anak ni siya nga dila kay natin pagkita ang nga dagway no this video get sa og speaker pod no mo ni ang may stroke nga kuan no stroke napoy ilang dala rice. Ang bugas no gikan sagod Samaritan. Irog lang ko. Pila edad nimo? Pila edad nimo? Ha? 80 anyos na ka. Sige ang pangalan? Maria Aranias Minyo. Naya ko lang ako. So Salamat sa tanan ha. dugay na ka naingana? Ha? Dugay na imong kahimtang daron? Dili na tinga magani ko kay ako ramang anak magi-atake nya ano nasunod man ko. Kanus na hitabo? Sa tuigan na limot man ko. Sira ko tagi-atake ba i-atake nya. Hapit naman ko. So pag-stop niya, i-atake siya. Nasunod ko. Nasunod ay kama. Unsa lang ka dugay? Bulan lang, bulan? Sobra na sad. Maurang adlaw? Sobra na sad. Nasunod lagi ko. Ang tingagan ko ano nasunod man ko. Pero unsa yung panginabuhi before? So na. Ako mo mga anak ko. Ha? Ako mga anak. Ako ma. Imo mag-umay mo anak ikaw? Nang balay. Ha? Sa balay lang ko. Okay. So ang imong bana mo yung kwan sa Uma. Nag-uma? Oy, kumato kong bana. Abag-abag imong mga anak na yan. So Bana. Tisno nga, pasalamat kay ka kay na yung Salamat. mga ona sila. Nga, kwan ba? Daghan kay dala di si mo. Salamat kay ko. Grabe ka pa. Kwan, no? Salamat tao ko panan salamat ko. Salamat ko din abot na. Salamat. So wa ka nag-expect nga ingani ka kadagan mo kasi Wala. kwan nimo. Ha? Wala. So dako ka ng tabang. Ginoo gyud taon. Ha? Ang Ginoo taon di ko mamanan-aw ang Ginoo. Ang Ginoo di ko mamanan ang Ginoo. Sige. Ang Ginoo. Salamat ko sa Ginoo. Makalakaw lang ko. Makalakaw sa kaya ko ibalos sa inyo ba? Makalakaw lang ko. Yung nanay, ang Ginoo magbalos. Amen. Wala imposible sa Ginoo nanay. Makalakaw lang ko. Salamat ko sa Ginoo. Ambot lang ko sa kaya ko ibalos sa ninyo. Milagro. Tuod man ka ng kitchen na. Kasi naka-discover sa inyo nga diri, no? Anyong anaan. Ako, Ikaw. So, nagsuroy-suroy manggod ko din akong nakita sa kadaghan akong gisuruyan, brag sila ang deserve nga makadawat o panalangin. So, yung ko kani gidi ay diri ko gidala. dugay na ninyo nga trabaho. Wala naggamisyon mi bisan asa man nga area. Pero diri sa Pagalungan wala pa pud mi nakakuan nga gamisyon gihapon mi pero wala mi nakasuroy pagi diri. Katura gid nga higayon nga nagtawag ka sa kuha. Then mo tong gisuroy nako naman di ay diri nga nagsakit sumoto. So, timing kayo, no? At Timing kayo. kitsa niya itong mga kauban karon para pod may lahat. Kagawad Ryan. Kagawad Ryan. may buntag sir. Alin, si... Then akong mission team, prayer team si Pastor Abing Ubay-Ubay. Hello, good morning. Then ang pangalan get nimo, complete pangalan nimo? Lilibet Alisco. Okay, Lili. Alis po din. Of course, si Kagawad. Kagawad Edgar na pariti. Kagawad Edgar na Parete and Sister Juvie. Sister Jovi and si Pastor, no? Pastor Pastor Paul.
Pastor Eli. Okay, Pastor Rini. Salamat gyud kayo no. So at least nga nagka-iusa no sa paghatag po og grasya diri ka nga nanay og sa iha nga anak. Og hangtod na labang sa sunod higayon. Kini si Zen Kahatol. Daghang salamat. Kasi mo kasulti mo nga ang imuhang walay layo kaning nanay no ang usa sa gitagaan og grasya karon nga panahon. Salamat kay ninyo, sir. Sa inyong mga kauban, uban ninyo, Sir Jane Kahatol. Salamat kayo. Blessing yun mo sa Ginoo namo. Salamat. Thank you and thank you. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Muhigala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso. Sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.